The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Mga Salmo 23, ang Ginoo, mao ang akong agbalantay, walay makulang kanako. Gipahigda niya ako diha sa lunhawng sibsibanan. Gitutulan niya ako sa daplin sa mga tubig nga linaw. Gipaligo niya ang akong kalag. Gimanduan niya ako diha sa mga dalan sa pagkamatarong tungod og alang sa iyang ngalan. Bisan og maglakaw ako latas sa walog sa landong sa kamatayon, dili ako mahadlok sa bisan unsang dautan, kay ikaw uban man kanako, ang imong bunal ug sungkod naghupay kanako. Nagandam ikaw og pagkaon sa akong atubangan, tinambungan sa akong mga kaaway. Gidihugan nimo og lana ang akong ulo, ang akong kupa nag-awas. Ang kaayo og kaluoy magpadayon gayud uban kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa balaang pulong sa Dios ni nga dawa, ikinahanglan ang atong pagsunod sa atong naandan nga tulumanon nga mao ang pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kung naa pa ba kitay mga sala nga anaa diha kay kini kun dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga amahan, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, ang imong buhaton maong paggamit niya ng imong free will, aron ikaw makahimos labing menungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Busa diha sa mga buhat kapitulo 16 bersikulo 31 nagaingon kay tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilom magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Magampot, amahan na mong langit no, nagpasalamat kami kanimo ni ining lain o sa mga higayon nga imong padangat kanamo nga mao ang laing adlaw nga diin kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat imo pa kaming gipabuhi kini timailhan gumikan sa imong gugma, imong kaluoy ug sa imong grasya. Dili kami takos niini. Ikaw magtinumanon magayod sa imong mga saad niining adlaw uban ni kami pinagis pagtudlo kanamo sa bugtong magtutudlos kamatuoran nga mao ang balaang Espiritu Santo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga igsoon diha ni Kristo og aniya kita karon sa laing adlaw, grasya kini nga gisangkap kanato sa Dios. Dili kita takos nini.
magpadayon kita karon sa tuon sa atong tun-anan nga gisugdan nato kagahapon o kini giuluhan nato og the purpose of life, ang katuyuan sa kinabuhi. Unas tanan ato namang saysay kanimo kagahapon sa atong pagpadayon nga the only way that man can be saved nga maluwas ang tao mao ang iyang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Og naay mga pipila ka mga punto dinhi nga atong pagkahisgutan nga wa kini labot sa kaluwasan. Ang bot pasabot, ang tao dili maluwas pinaagi ni mga butang nga atong pagkahisgutan. Akong balikon, the only way of salvation is believing in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Maura, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Wala man na sumpay sa Ginoo iyang sulti nga tumuo ka lang. O period. Okay? Pagtuo ang iyawin ning tanan. Na kining musunod nga akong paghisgutan. Talaan kini sa mga butang nga dili kaluwasan. Og nakadungog na tingali ka bahin ini sa miagi natong mga pagtuon, apanato lang gihapon kining aton atong isa-isay kanimo sa makaunsa pa ato na usab nga balikon kay mao man kini ang paagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Balik-balik, subli-subli, kinahanglan nga maklaro, matataw na gyud nato mao nang itong balik-balikon. The best teacher is repetition, di ba? So mao na nga. Okay, sa akong balikon katong akong gingon nga the only way of salvation is faith on the Lord Jesus Christ. Now, kini musunod nga talaan, dili kaluwasan. Ang imong pagpabautismo, pagpabunyag ba? Tingali, imong una-una nga kini, paagi kini sa kaluwasan, dili. Manifestation lang na, pagpailalang ka na, pagpamatuod nga ikaw na bautismuhan na gyud sa tinuod nga kanang konsepto sa pagbautismo. Kaya ang pagbautismo dili man makita o it is not physical experience kundi spiritual. Ang pagbautismo mao ang lihok sa Espiritu Santo. So kung ang imo una nga ikaw maluwas kung magpabautismo ka sa ministro ba o pare ba magpabunyag, dili ni appeal sa kaluwasan. Di ka maluwas pinagi niya na. Now, ang balikon, ang kanang pagpabautismo nimo, it's only a result. Dili kini means of salvation. Ang ikaduha, ang imong pagpasakop ug usa ka simbahan, no? Dili. Dili kini mao ipaagi sa kaluwasan nga magpasakop kag usa ka simbahan. Dili. Yadtong karaang panahon, daang pakigsaan, ang mga tao nga nangaluwas nitong panahon na wa pa'y mga simbahan. Noon sa man nimo pagbase niya na nga magpasakop kag simbahan aron ka maluwas. Dili. Dili kini paagi nga ikaw maluwas. Gusto? Okay. Naran nimo mudawat kanila. Ang ikatulo, ang imong pagsunod sa gitawag sa English o golden rule. Kana bang apil na ni ang napo ka mga sugo na imong yung sundon, dili. Dili kana mao ang paagis pagkaluwas. Kini nga itong ipanghisgutan, mga resulta lang ni sa kaluwasan. Dili ni paagi sa kaluwasan. Ang ikaupat, ang pagkinabuhi ni mo matarong nga kinabuhi. Kana bang you are honorable, girespitar ka, gihangad ka sa katilingban, dili ka na.
paagi nga ikaw maluwas. Ikalima, ang pag-iisa nimo sa imong mga kamot. Dili kini paagi nga ikaw maluwas. Ano atong panahon nga gilansang ang atong Ginoong Jesucristo sa cross niya dito sa iyang kilid o sa mga kawatan. Okay. Masaw man niya pag-isa siyang mga kamot nga gilansang man ang iyang duha ka kamot dito sa cross. So, katong usa sa kilid ni Ginoong Jesucristo nagaingon nga, Ginoo, hinumdumi taon ko kung tuwa na kasi mong ingarian. Ang tubag ni Ginoong Jesucristo kaniya mo. Karong adlaw, uban ka kanako dito sa paraiso. Now, mao na ang tinuod nga kaluwasan. Apan, ang iyang pag-isas kamot meron siya maluwas, dili ka na mo ipaagi. Ang usa ka tawo maluwas. Kaya di naman siya makaisa lagi siyang kamot. Kaya gilansang man ang iyang duha ka kamot dito sa cross. Ikaw ang pagluhod sa simbahan nga naglakaw gikas pultahan paingon sa altar niini, dili ni paagi sa kaluwasan. Ikapito, ang pagdapit ni Kristo nga na sa imong kinabuhi. Diya sa imong kasing-kasing. No, you cannot invite Christ into your heart. Kaya nga naman, ang pulong sa Diyos nagaingon gani nga, our heart is deceitful, malinglahon. Ang saan na nimo? Imong dapitos Ginoong Kristo diya sa imong kasing-kasing, malinglahon? Dili. Di ka na paagi nga ikaw maluwas. Ikaw 8, ang pagbuhat og maayo. Dili ni paagi nga ikaw maluwas. Pinagi sa mong pagbuhat og mga maayo. Kaya nga naman, kini kung pagbuhat og maayo, mahimo man po na mga di magtotoo. Apan dili sa luluwas. Kita nimo? Dili ni paagi sa kaluwasan, pagbuhat og maayo. Resulta ra. Kana, nakita nimo? Kasagaran nini nga itong ipangisgutan, mga resulta lang. Ikasiyam, ang pagsunod nimos na pulo ka mga sugo na mao na itong isgutan ni padugay may tuon ng golden rule. Following the golden rule. Kini karon na pulo ka mga sugo, way nakatuman. Usaray nakatuman si Ginoong Jesucristo ra. You see? Ang grabe nini kay kung naay usa nining napulo nga wa nimo masunod, tablara nga ang tanan wa nimo masunod. Okay? Ang ikanapulo, ang pagbiya mo sa imong mga bisyo. Dili magsilbi ka na. Dili. Bisa kapila pa nimo biyain ang imong mga bisyo, dili ka na mo ipaagi nga ikaw maluwas. Ang ika-11, ang pagkasubo o pagbasol sa imong mga sala. No, dili. Tampok di sa imong dugan. Mia culpa, maxima culpa. Dili ka na magsilbi. Ang imong kasubaan nimo, kasubo o basulan nimong imong mga sala. Of course, ang pagbasol, ang pasabot, metanoeo. Ang pasabot, pag-usab sa imong una-una. I see, mao ka na ang buot pasabot gyud noon. Dili kayang nagsigi kag hilak diha, kay nasubo ka sa imong mga sala. No, dili ka na mo ipaagi sa kaluwasan. Unsa lang ang bugtong paagi sa kaluwasan? Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Period. Now, higala. Di man na gyud. Pagtuo lamang kang Hesukristo lamang maoy kaluwasan. Wala na'y lain. Nakasabot ka? Nakadungog ka ba? Wala na'y lain. Ang Juan Kapitulo 3, versikulo 36, nagaingon man, ang mutuo sa anak, may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kangturan. Klaro, tataw kayo ka na. Kaya bigod nimo,
Ang tao maluwas lamang pinagis pagtuo, dili pinagis mga buhat. It's only by faith, not by works. So balikon ko sa pagingon, pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ug sabtag yun na pagayo ang gipamulong diha sa Epeso Kapitulo 2, versikulo 8 ug 9. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo ni ini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Kay, una-una aragod, kung mahimo pas tao ang pagbuhat, aron siya maluwas, adunay duha ka butang ka matinuod unta ug mao kini mosunod. Una, nga maobligado ang Dios sa pagluwas sa tao pinaagi niya. Ikaduha, ang dili magtutuo, the unbeliever, makapasigarbo na unya nga ang kunon gyud niya kini gikan sa Dios. Now, subdion tas pag-ingon nga ang tao maluwas lamang pinaagis pagtuo ug dili pinaagis mga binuhatan. Matud pa sa Galacia, Kapitulo 2, versikulo 16. Apanasayod kami nga ang tao isipon sa Dios nga matarong, pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo ug dili sa pagtuman sa balaod. Bisan gani kami nagtuo man kang Kristo Jesus, aron ang Dios mag-isip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay walay tao nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ug labot pa, ang kaluwasan gasa man sa Dios. Epeso Kapitulo 2, versikulo 8 ug 9. Kanang maong gasa, madawat lamang pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Mauray pagi. Abi nimo, ang pagtuo usa ka way merito nga tawahanong pagpanabot. Walay makapaningkamot sa pag-angkon ni ana, ni angayan ni ana, ni makabuhat alang ni ana. Wala. Aniya pag-iang ay mong sabton. Ang Juan, Kapitulo 3, versikulo 16, nagkanayon. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod ni ini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Napangutan-on ta ka, giunsa man pagkaluwas niadtong usa ka kawatan nga gilansang usab didto sa kilid ni Kristo, niadtong paglansang sa cross atong Ginoo. Giunsa man pagkaluwas niadtong maong kawatan. Iya bang giisa ang iyang mga kamot? Unsaon man niya pag-iisa lagi sa iyang kanang kamot nga gilansang man ang duha niya ka kamot dito sa cross. Unsaon man? Now, mao na pagutanan dako. Giun unsaon man niya pag-iisa. Ako ning giusab paminaw. Ang maong kawatan, igo rang miangkon kang Kristo nga iyang Ginoo manluluwas. Maura. Igo ra siyang miangkon. He admitted, he acknowledged Christ as his Lord and Savior. Ug sa pag-ingon niya ngadto sa itong Ginoo, o Ginoo, hinumdumin ako kung tuan na ka sa imong gingarian. O kung sa itubang sa itong Ginoo, karong adlaw adto kas paraiso, uban kanako. So ang gihimo sa maong kawatan, mao ra gyud ang pagbutyag sa iyang pagtuo. Kita nimo? Wa na siya laing gihimo gawas lamang sa pagtuo ug siya naunsa naluwas.
Kaya ang tinuod God, ang pagtagad attitude, malis binisaya, no? Di attitude nimo ngadto kang Kristo, maura baya ang nagadeterminar sa dayon nimo nga unsa kaugmaon. It determines your eternal future. Busa, responsibilidad sa matag usa ka tawo ang pagdawat niya kang Kristo ingon nga iyang manuluwas. Sanglit ang pagbuhat sa ingon, sama raman nga siya positibo nga misanong ngadto sa stimulus o agda o aghat sa Dios nga kinahanglan niyang tubagon. Gusto? Ang pulong sa Dios diha si Jeremias Kapitulo 29, versikulo 13 na kanayon. Kung tinuuray kang mangita kanako, imo ako makaplagan. Kinsa man nagsulti na? Ang Dios. O mamakak bang Dios? Iya ka ng pulong. Karon, pangutan o nasad ka nako. Iyon sa manimo, pagkahimong sakop sa imong panimalay. Tubag ni mao, tungod kay gihimugso, gipakatao ka. Di ba? Now, sasama usab nga kahimtang, diha sa espirituhanon nga pagkabutang, nahimo kang sakop sa panimalay sa Dios tungod usab kay gihimugso ka. Sakto? Ang tubag, nganong ingon man kinini ni, mangutan na katingali. Tungod kay ang pagduo kang Kristo, mauman ang paagi o proseso sa pagpakatao pag-usap. Ikaduhang pagkaimugso. O sasagad mo madungog sa English, so being born again. Usahay gani lang yagaan ka ng panultihang na nga, being born again. Now, ang pulong sa Diyos na kanayon, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Diyos, gawas kung siya matao pag-usap. Juan Kapitulo 3, versikulo 3. Now, kini ang maong versikulo, nagahisgot og espirituhanong pagkahimugso, spiritual birth. Kaya abigod nimo, ang kaluwasan, nagkahulugan ug usa ka pagtabang o usa ka pagtubos. Pagtubos gikas unsa? Pagtubos gikan sa makaluluoy ug alaot nga kahimtang sa tao. Ang hingpit nga pagkahimulag niya gikan sa Dios tungod sa iyang pagkamakasasala. Ang Roma Kapitulo 3, versikulo 23, nagkanayon, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Ingon man diha sa Roma Kapitulo 3, versikulo 10, nagsulti nini, wala gayoy tawo nga matarong walay nakasabot o nangita sa Dios. Dugang pagyon na, nagsulti usab ang Roma Kapitulo 6, versikulo 23, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Kamatayon spiritual. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Now, tungod kay ang suliras tao mao ang iyang pagkahimulang sa Dios mao na. Roma 5:19 nagkainayon usab niini, pinagis pagka masupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Roma 5:12, miabot sa kalibutan ang sala, pinagis usa ka tawo, Adan. Ug ang sala nagdalag kamatayon espiritual kini. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawan. Giduhig ngadto sa mga kaliwat ni Adan, kay nakasala man ang tanang tao diha kang Adan. Sabta pagayo kinihigala, makitang tanan patay espiritual. All of us are spiritually dead. Okay? Wa gyud kitay mahimo aron sa pagduol sa Dios. Wala gyud. Adunay dili malabang, dili malatas nga dakong ali ngadto sa Dios.
there is kanang naibabag, dako kaayong babag tali sa Dios ug sa tao. Ug gikan niya itong pagkalaglag ni Adan, hangtod sa katapusan sa kapanahunan, walay mausa ka tao ang makalikay sa maong ali. Wala. Tungod sa desisyon ni Adan sa pagpakasala, gitukod sa hustisya sa Dios ang maong ali. Ibutangan dayon sa Dios. Niya kadtong babag gibutang dayon sa Dios. Ang Dios ra gayod ang makatangtang usab nining maong ali. Siya ra. Way tang hanong paningkamot ang makapalingkawas kanato gikan sa kahimtang sa pagka-binilanggo. We are all prisoners. Bisan pag-unsang talento, bisag unsa pang mga abilidad o kinaadman bahin sa pamatasan, mga bahandi o bisan pag-unsang butang, wala gyud kitay mahimo bahin ini. Nagakinabuhi kita luyo nining maong ali, labihan kitang pagkahalayo sa Dios. Gawas lamang sa unsay mabuhat sa Dios usab. Bahin ini. Kitang tanan nagatubang ragayod og silot ingon man dayon nga pagkahimulag sa Dios. Ang pagkaanian nining maong ali usa na kana kadaotang balita, di ba? That's bad news. Ug gumikan sa kabuhat sa pagsupil ang tao nalitag luyo nining maong ali kung nahimo siyang ulipon sa kinaiyang makasasala. He became a slave to the old sin nature. Pantungod sa buhat sa kaluwasan, nagihimo ni Jesucristo dito sa krus, gibuksan sa Dios ang agianan, tadlas sa maong ali. Sa tuyo nga kahatagan o kagawasan ng tao, gikan sa merkado sa pagkaulipon sa sala. To be freed from the market, the slave market of sin. Higala. Mo kana ang mayong balita sa kaluwasan. This is the good news. Sabta gina, dungga gina. Ang labihan kamaayong balita kini na atong ihaykay. Sabot ka. Busa, adun na may usa ka solusyon o kini mao ang krus. Tataw kayo ang gisulti dias 1 Timoteo 2:5 ngadto sa 6. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Siya mao ang tao nga si Kristo Jesus. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang pagigugma kanato kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Roma 5:8. Ang angay itubag sa tao ni ini maura ang pagtuo kang Kristo. Kasabot ka? Nakadungog ka? Pagtuo ra kang Kristo. Juan 3:18, ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na. Kay wa man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Pinadayag 20:15, ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libros kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Matod pa usab diha sa 1 Juan 4:15, ang nagpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Siya anaa sa Dios ug anaa kaniya ang Dios. Mangutana na usab ako kanimo. I'm fond of asking questions. Unsa may kinagrabihang matang sa pagkamatay? Be. What is the worst conceivable way to die? Kasi nahibaw ka ba unsa? Ang kinagrabihan. Tubag. Ang kinagrabihang matang sa pagkamatay
mao ang pagkamatay nga usa ka dili magtotoo. To die as an unbeliever. Kay pagkatinuod, ang tao nga musalikway sa mayong balita sa kaluwasan, gipakabakakon niya ang Dios. Kasabot ka? He is making God a liar. Dugang pagyod niya na. Ang usa ka tawo nga musalikway ni Kristo ingon nga manluluwas, nagabuhat sa sala nga dili na gyud mapasaylo. He has committed the unpardonable sin. Bahin ini, basaha ang Mateo 12:31 ngadto sa 32. Nagsulti ang pulong sa Dios. Nga mas maayo pag wa na lang unta mataw ang usa ka dili magtotoo. Kaya ang tinuod, ang tanang mga dili magtotoo, mga pildiro nga mga tao. They are all eternal losers. Ug ang tanang pagsalikway sa kamatuoran, usa ka matang sa pagkamapahitason. Yes, it is a form of arrogance. Wala ra bagyoy ikapangulipas ang tao. Wala. Tingalig mo ingon siya, wa ko mailhi ang Dios tungod kay wa may mapasabot ka na ako bahin kaniya. Kusa, way katarungan nga, itambog ako sa linaw nga kalayo. Apan, pabasaha ragod kining tawhanas gisulti. Dias Roma 1:18 ngadtos 20. Versikulo 18, kung basahon. Nagkanayon kini. Gipadaya gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Diyos nun ug pagkadautan sa mga tao nga nagsanta sa kamatuoran pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Versikulo 19. Kay unsay mahimong masayran may tungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tao, kay ang Dios gayod maoy nagpadayag niini ngadto kanila. Versikulo 20. Sukad na buhat sa Dios ang kalibutan, tinaw kayo nga nakita dihas mga butang nga gibuhat sa Dios, ang iyang dili makita nga mga kinaiya, nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan, ug ang iyang pagka-Dios. Busa, wala na sila'y ikapangatarungan. They have no excuse. Sabi nimo, kung magmapilito ng usa ka tao, forceful o resisting siya, ang usa ka tao sa pagsalikway kang Kristo ingon nga manluluwas, giandam na sa Dios ang planos lubong yan ang tawhana. Sabtag na. May hinungdan nga sa nahitabo dito sa daang tugon in the Old Testament, si Nicodemo, ang relihiyoso nga pangu sa iyang panahon, usa ka labang pari, usa ka labihan pagkarelihiyoso nga tao, matarong sa iyang kaugalingon, malulot ug malumo nga tao. Gisultihan siya sa atong Ginoo sa pag-ingon, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya mataw pag-usab. Juan Kapitulo 3, versikulo 3. Abigod nimo, daghang mga tao karong panahon na nga maayuhon pag yung mga tao. Okay? Tamis, malumo nga mga tao. Okay? Apan kini sila mga dili magtotoo. They are unbelievers. Kung pangutan-on mo kining maong matang sa relihiyosong mga tao, kung siguro ba silang mahilangit? Nasayod ka bag unsay ilang itubang nimo? Ang Dios rin nahibaw. You see? Mao na ilang itubang. Dios ra ang nahibalo. Pagkadakong trahedya. Dakog yung trahedya. Kini mga tawhana naghimo gyud sa Dios nga bakakon. Oo. Ipakabakakon nila ang Dios. Nagasabot ka? Busa ikaw nga dili magtotoo. I'm addressing this to you, unbeliever. Wala si Kristo diha kanimo. Sakto? Wala. Ikaw nga dili magtotoo, wa kay kinabuhing dayon. Gusto? Paminaw.
Ikaw nga dili magtotoo, hingpit gyud kang nahimulag sa Dios. You are totally separated from God. Ug kana nagpasabot nga patay ka spiritualmente. You are spiritually dead. Dias Roma 8:9, ikaduhang bahin niini, kini nagpatinaw kanimo. Dili magtotoo, ha? Ikaw nga dili magtotoo, nga nag-ingog. Kadtong walay espiritu ni Kristo, dili magtotoo, dili iya ni Kristo. Unya diha usab sa Judas 19, gigamhan sila sa tawhanong mga tinguha ug wala kanila, dili magtotoo, wala kanila ang espiritu. Sapagkat tinuod, ang usa ka dili magtotoo, usa siya ka tawo nga mipili ug wa nay unda nga urom. Unsay urom? Nightmare. Ug naibaw kabagano. Tungod kay iya mang gisalikway kadtong misagubang sa paghimatay dito sa cross, isip puli kaniya. Ug kining maong negatibong desisyon niya, sa pagtuo ni Kristo, nagatangag kini og usa ka makalilisa nga sangputanan. Resulta, linaw sa kalayo. Mo kanay panapos nga destino sa yawa ug sa iyang mga anghel, iyang mga demonyo. Ang linaw sa kalayo mao'y maingon ta nga basurahan sa Dios. Mateo 25:41. Ang linaw sa kalayo gitawag usab diha sa Biblia og ikaduhang kamatayon. Pinadayag 20:14. Kung buot kang mohimo daklit nga pagtan-aw ngadto niya ng kasakitan, wa na paglaom mga dadangata sa dili magtotoo, palihog basa kanang Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 10, ikaduhang bahin nini, ug ang Pinadayag 20:15. Ug sanglit wa man may sulat didto sa libro sa kinabuhi angan sa dili magtotoo, itambog na siya dito sa linaw sa kalayo. O tayo mahimo niya na. Pulong kini sa Diyos. Tutuki pagayo, unsa kang ngilngig o pagkamakalilisang ang kaugmaon dito sa linaw sa kalayo. Atong hatagan ka og description nini linaw sa kalayo. Gikan kini sa pulong sa Diyos. Wa ta maghimo-himo nini. Di ta makahimo niya magama lang ta dili. Ang pulong sa Dios na iyon, naay hingpit nga kangit-ngit didto. Naay hingpit nga kaguol didto. Hingpit nga way kalipay didto. Hingpit nga kaparutan didto, frustration. Hingpit nga kalagot didto. Hingpit nga pag-antos didto hangtod sa wala nay katapusan. Wala nay kaiskapuhan bisag unsa pay himuon sa tao. Wala. Mao kana ang tinuod nga hulagway linaw sa kalayo. Ang kapungot sa Dios nga gipadayag diha sa ikaduhang bahin sa Juan 3:36 nga nagkanayon. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Ang panang dili mutuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kangturan. Kanang kapungot sa Dios dili ginagay kapungot, mao kanang hustisya sa Dios nga gipakita. Niadtong masupilon ug nagsalikway sa iyang bugtong anak. Mao kana ang kapungot. The lake of fire. Mao hinungdan ngano? Ang kinagrabihang matang sa pagkamatay, maong pagkamatay, isip usa ka dili magtotoo. Apa ni noon, nagaagad lamang kini sa kapilias tao. It's a matter of choice. Kaya ang tinuod God, ang tao sa kanunay, produkto ra gyud sa iyang desisyon. Sakto? Produkto ra gyud. Ang kaluwasan, usa kani kagasa nga dawatunon, dili usa ka tumong nga kabutunon. It's not a goal to attain. It is a gift to receive.
Ang tinuod nga kahimtang sa tao nga wala diha kaniya si Kristo, sama ra gyud nining mosunod nga paghulagway. Nanamo ni hulagway na pulis dili magtotoo. Okay? Sama siya sa tao nga paingon ng malumos. Nanginahanglan siyang tao nga muluwas, mo rescue kaniya. Sama pananglit sa pag-itsa kaniya usa ka salbabida. Napaniyang man niya sa likway. So mamatay yun siya. Malumos yun. Ipagkasama po ni siya sa tao nga may sakit, nga nanginahanglan siya tambal, ano sa pag-ayo kaniya. Kapan kung wakin mamatay ra gyud siya. Gusto? Sama po ni siya tao nga nagbugbog gasolina siyang dulang kaliguanan, bathtub, kung iya kining 2 litang kayo, dayon niya og sahom niini. Di ba ni? Alang sa mga di magtotoo, ang Diyos nagaandam ng daan og planos paglubong kanila. God has already prepared a funeral plan for these unbelievers. Ang Diyos nagsulti ngadto sa mga di magtotoo. Mas maayo pa ning mga tawhanag wa na lang unta mga tao. Mao na iyang gisulti ni Jesucristo ngadto sa iyang tinun-an nga nagbudhi kaniya si Judas Iscariote. Mao gito iyang gisulti. Mas may pagwa na lang unta ka matao. O kini mao po ni isulti ni Jesucristo ngadto sa tanan nga mga dili magtotoo. So kung dili ka magtotoo mo ni isulti ni Jesucristo kanimo. May palagwa ka lang mo mga tao. Sama usab siya sa tao nga nagtuo sukad siyang pagkatao nga ang kolor nga itom usa ka puti. Ug sa dihang tudluan siya kung unsay tinuod nga ang itom nga iyang ituo usa ka puti, di kini puti kung dili itom. Siya dili mo tuo niini. Pareha na siya sa tao niini. Abi gud nimo. Ang tao labihan pag-ayong nanginahanglan sa Dios. Ang Dios wa magkinahanglan sa tao oy. Karon mo tan natuod ko kanimo. Yun sa mas mga tao dito sa daang tugon pagkaluwas. How did they get saved? Atong Old Testament, tubag, pinagi silang pagtanaw, pagtutok sa mahitabo pa dito sa cross, uban sa ilang pagtuo. Niini. With faith. Ugalang usap ka na itong mga tao din sa bagong tugon in the New Testament. Yun sa manusab nato pagkaluwas. Tubag, pinagi sa itong pagtanaw, pagtutok, paatras sa hitabo na dito sa cross. Uban usab sa atong pagtuo niini. Di man ni baya, ngang matag magtutuo karong panahon na. Mao ang simbahan, the church. Kaya ang pulong sa Griego, yung simbahan, ecclesia. Ecclesia. O yun sa mans tao sa pagsuod sa simbahan. Tubang, pinagis pagbautismo sa Espiritu Santo. Mga buhat 1:5. Sa unsang pagi? Pagtuo lamang ni Kristo lamang, mga buhat 16:31. Na. Pagtuo ngadto sa tukmang tumong. Ug ang tukmang tumong sa maong pagtuo, mao lamang si Ginoong Jesucristo. Siya ra. Si Ginoong Jesucristo ray manluluwas o Ginoo. Sabta ka na pagayo. Tuod matnguni kini. Ang Kristo ra sa Biblia mao'y manluluwas. Dili ang Kristo sa relihiyon. Lahi. Ang Kristo sa relihiyon, dili ang Kristo sa Biblia. Sublion tas pag-ingon. Ang Kristo sa relihiyon, dili makaluwas, ni bisan kinsa. Mo'y hinungdan, ang kinagrabihang butang nga mahitabo ni bisan kinsang sakop sa kaliwatan sa tao, maong pagtuo sa unsay gitudlo sa relihiyon. Kasabot ka? The worst. Ug labot pa ang relihiyon, hinimo-himo, ginama-gama, tinumo-tumo kini ni Satanas. Ug busa ang giangkon sa mga tao nga nasud sa relihiyon, mini
nga Kristyanismo. Kanang mini pseudo Christians. Ang labing tinuod, ang Kristyanismo usa ka relasyon sa tao ngadto sa Dios. Pinagisa ang pagtuo diha kang Kristo. Ang Kristo diha sa Biblia. Samtang na. Mantod pas mga buhat 4:12 ug sa 1 Timoteo 2:5, wala na laing tigpataliwala tali sa Dios ug sa tao kundili si Ginoong Hesukristo ra. Di man makatuo ang tao sa bisag unsang butang wa niya mahibali. Sakto? Ang mga tao nga negatibo sa pagkat-on sa mga kamaturan diha sa pulong sa Dios, di gyud makatuo ug makagamit og bisag unsang pagtulunan sa Biblia nga wala nila matun-i ug makatuni. Kasabot ka? Busa, gikinahanglan niya unas tanan ang pagpamati sa mayong balita sa kaluwasan pinaagi sa gisay-say niini sa usa ka ebanghelista o ka ministro una kini niya tuuhi. Ang pulong sa Dios nagkanayon. Busa, ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagagikan sa pulong ni Kristo. Ang kaluwasan kabahin kinis plano sa Dios. Ang plano sa Dios dili ug dili gayud mapakyas. Dili. It will never fail. Milihok gayud kini sa tukma ngadto bisan kinsang kinabuhi. Gani, ang plano sa Dios nagadumala man kini sa kinabuhi sa matag usa ka natong mga tao. Wala makaikyas niini sa gusto nato og sa dili. You see, abi nimo, dunay totoo ka mga dagkong matang o pundok sa mga tao din sa kalibutan. Kini mao ang mosunod. Natural nga mga tao. Unsa man sila, mga di magtotoo. Ikaduha, espiritual. Mga magtotoo nga espirituhanong hamtong. Ikatulo, karnal. Mga magtotoo nga wa manggitubo sa pulong sa Dios. Natutukig susiha gyud ang imong kaugalingon kun hain ka man mahisakop niadtong tutulo ka pundok sa katawhan nga nitabo sa nahitala nin atong gisgutan. Kinoon, nining tungura, ato ragod unang tukbilon ang 5 ka punto labot sa doktrina sa pagka-pagano, heathenism sa English pa. Ug mao kini mosunod. Una, ang Dios hingpit nga pagmatarong ug makiangayon. Hingpit nga hustisya. Busa di gyud mahitabo nga mapihigon ang Dios ngadto ni bisag kinsa sakop sa kaliwatan sa tao. Dili gyud mahimo. Deuteronomio 32:4. Ikaduha, ang panapos nga buhat ni Kristo sa kaluwasan. Nagahatag og kaluwasan ngadto sa tanang tawo sa kalibutan. Ikatulo, ang gipadayag nga kabubuton sa Dios mao nga buot niya nga maluwas unta ang tanang tawo. Segundo Pedro 3:9. Kaupat, sa higayon nga usa ka sakop sa kaliwatan sa tao magtinguha ug buot niyang mailan kinsa ug unsa ang Dios. Bahin kini diin magpositibo ang kaumutos tao ngadto sa pag-ilan niya sa Dios nan ang Dios mopadaya gyud sa mayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga tao. Juan 7:17, Jeremias 29:13. Ikalima, sa dihang ang dili magtotoo magnegatibo sa iyang kabubuton ngadto sa pag-ila sa Dios nan ang Dios dili na obligado sa pagpadala sa mayong balita sa kaluwasan ngadto niya ang tawhana. Kasabot ka? Unsa ang resulta? Gihimo niya ang iyang kaugalingon nga usa ka makaluluoyng tao. Ug ang pagdawat niya gikan sa Dios og pagka makaluluoyng kaimtang. Kaya bigod nimo adunay duha ka paagi
sa pagkailangit. Una, ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Okay? Sa ang pagkamatay sa dili ka pa makakabot sa pagmatngon nga naay Dios, God consciousness. Ang tao nga motuo kang Kristo makapanag-iya og katungod nga mahimo siyang anak sa Dios. Juan 1:12. Ang mga magtutuo nga mga anak na sa Dios, pinagi silang pagtuo niya kang Ginoong Kristo. Galacia 3:26. Karon, unsa man kadakas pagtuo ang gikinahanglan aron makatuo kang Kristo. Tubag, ingon kagamay liso sa mustasa. Maura, Mateo 17:20. Mao kanay matang sa pagtuo nga way merito. Pagtuo nga sama sa pagtuo sa usa ka gamayng bata. Ug ang ikatulong matang sa tawahanong pagsabot. Sublion tas pagpangutana kanimo. Unsa man ang duha ka kinagrabihang matang sa pagkamatay? Tubag, una, ang pagkamatay isip usa ka dili magtotoo. Lucas 16:23. Ikaduha, ang pagkamatay sa usa ka magtotoo tungod sa sala nga makamatay. Sa in English pa, sin unto death. 1 John 5:16. C. Sabta kining usa ka puntos doktrina. Ang tao nga modawat og regalo. Apan kining mga regalo iyang isumbalik, iyang isalibay, ilabay ngadtos naong sa naghatag kaniya niini. Nagpasabot nga iya kining isalikway samara sa pagtampalas sa regalo sa Dios. Ang pagsalikway sa gasa sa Dios nga mao ang kaluwasan. Ang Dios nagsulti siyang pulong nga makahibalo kita sa walay pagduha-duha nga kita mga magtotoo mahilangit. 1 Juan 5:13. Ug iya kitang gisultihan ngano? Una, ang mga gikinahanglang tulumanon aron kita mahilangit gituman ni Ginoong Kristo. Kaduha, ang pagkahilangit dili pinaagi sa mga buhat kundi dili pinaagi sa pagtuo. Efeso 2:8-9. Ang mga buhat 16:31 nagkanayon, tumuo ka kang Ginoong Kristo ug ikaw maluwas. Ang Juan 6:47, sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ang Juan 3:18, ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apat kantong dili mutuo kaniya gisilutan na. Kay wa man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Juan 3:36. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Higala, kung dili ka pa magtotoo ni ining higayuna nga nagapaminaw kanining maong mensahe sa pulong sa Dios, pakigihikay ng daan sa Dios bahin sa dayon mong kaugmaon. Settle this up right now. Pamatiya ang tawag sa balaang Espiritu Santo nga nagadapit kanimo sa pagdawat sa kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Kristo ug ikaw maluwas. Mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Magampo ta. Amahan namong Dios, salamat sa imong grasya. Grasya kining tanan sa imong pagsaysay, pagpatinaw sa imong tuyo sa among kinabuhi. Mao man kayod kini di ay ang tukmang tuyo sa kinabuhi. The purpose of life is to be united with Christ forever. Mao kini ang pagi nga kami mahibalik nganha
sa imong kiliran, O Dios. Salamat sa imong grasya. Dili gayud kami takos niini. Panikaw matinumanon gayud sa imong mga pulong. Amo kining gidawat, amo kining gihangop. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Bani kami sa among pagpadayon sa among kinabuhing Kristohanon, aron kami diha sa imong tubangan makapahimuot kanimo og makahimaya kanimo. Salamat ning grasya. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo kini among tanan gipasalamatan ug giampo. Amen.